Hello mga kabady. Ana na si kining inyong easy kabady aron sa pag-Bible study. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa atong Bible study. Kung ugaling aduna kamay mga pangutana, i-type ang imong mga pangutana kay kita andaman nga motubag ug mutagad sa inyong mga pangutana mga kabady. Busa dili kita maglangan sa atong Bible study mga kabady ug ang tema, ang topic nga atong pagatun-an karon mao kining ang mga anak sa Dios. Usbon ko, ang tema, ang topic nga atong pagatun-an karon mao kining ang mga anak sa Dios. Atong basahon ang atong mga Biblia diha sa Juan 1:12 ug 13 mga kabady. Mingon ang pulong sa Dios. Hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tawo nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mao ang ilang amahan. Busa mga kabady, sa tanang midawat ug mituo kaniya, nahimo na kitang mga anak sa Dios. Sa tanang midawat ug mituo kaniya, kitang tanan nahimo ng mga anak sa Dios, mga kabady. Sumala pa sa Juan 1:12 ug 13. Si Jesus mianhi aron pagluwas kanato gikan sa sala, sa panulay, tunglo ug kamatayon, apan labaw ni ining tanan, mianhi usab siya aron paghimo kanatong mga anak sa Dios ug pagpaila nga ang Dios ato ng amahan mga kabady. Pinaagi kaniya, nahiusa na kita sa atong langitnong nga amahan. Sumala pa sa Juan 14:6, ingon diha nga ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanato. Gihiusa kita ni Ginoong Hesukristo ngadto sa amahan. Karon nga mga anak na kita sa Dios, unsa may atong ibalos ngadto sa iyang dakong gugma kanato. Adunay mga gitudlo ang atong Ginoong Hesus sa Biblia unsaon nato pagkinabuhi isip mga anak sa Dios mga kabady. Tungod kay mga anak na kita sa Dios, number 1 mga kabady, nga imong buhaton kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan nganhi kanato. Usbon ko number 1, kinahanglan makita ang kinaiya sa atong amahan nganhi kanato mga kabady. Makita sa mga tao ang kinaiya sa amahan dinhi kanato mga kabady. Sama nga si Jesus mipadayag sa kinaiya sa amahan ngadto sa uban, kita usab mopadayag sa kinaiyahan sa amahan ngadto sa mga tao nga naglibot kanato mga kabady. Ang mga dili magtotoo, dili makabuhat niini tungod kay wala sila nagbaton sa kinaiyahan sa Dios. Hinuon sa kinaiyahan ni Satanas nga mao ang amahan sa tanang bakakon mga kabady. Pero kita nga mga anak sa Dios nakabato na sa kinaiyahan sa Dios. O kinahanglan nga ato kining ipadayag ngadto sa uban aron sila modaig sa atong amahan sa langit mga kabady. Dili mahimo nga ang atong kinabuhi ug kinaiya pareho lang gyapon sa mga wala pa sa Ginoo. Aduna gayoy dakong kalahian ang mga anak sa Dios ug ang mga anak sa yawa. Lahi gayud ta nga nahiusa na sa atong amahan sa langit. Kinahanglan muliwat gayud kita sa atong amahan. Mao kini ang gitudlo ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 5:43 ug 48 mga kabady. Tungod kay mga anak naman kita sa Dios, number 2, kinahanglan nga ang tanan natong buhaton para sa pagpahimuot kaniya mga kabady. Tanan nimong buhaton, tanan nimong himuon mga kabady, kinahanglan nga ang amahan sa langit mahimuot mga kabady. O usbon ko number 2, kinahanglan nga ang tanan natong buhaton para sa pagpahimuot kaniya mga kabady. Ang motibo sa tanang gibuhat ni Hesus sa dihang nagpuyo siya dinhi sa kalibutan mao ang pagpahimuot sa iyang amahan. Ato kanang mabasa diha sa Juan 8:29. Wala siya nangita o pagdaig sa tao kundi ang pagdaig sa iyang amahan sa langit. Mga kabady, si Jesus mitudlo nga mao usab kini ang atong buhaton. Ang tanan natong buhaton para sa kamahian sa atong amahan sa langit.
dili para sa tao o para sa atong kaugalingon. Kung ato kining buhaton, ang atong amahan magaganti kanato mga kabady. Tungod kay kita mga anak na sa Dios, number 3, kinahanglan nato ipalalom ang atong relasyon kaniya. Usbon ko number 3 mga kabady nga atong buhaton, ingon nga kita mga anak na sa Dios, kinahanglan nato ipatidlom o ipalalom ang atong relasyon kaniya mga kabady. Tungod kay aduna na kitay relasyon sa atong amahan sa langit, mao kining ipalalom pinaagi sa paghatag og igong panahon dinha sa pakighinabi kaniya mga kabady. Si Jesus miingon, sulod sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Mateo 6:6. Mao kini ang ehemplo nga gipakita ni Jesus nganhi kanato sa Biblia. Una siya mo trabaho og muministeryo sa uban, makighinabi usa siya sa iyang amahan sa langit mga kabady. Adunay mga panahon nga biyaan niya ang tanan gibuhat para lang makighinabi sa iyang amahan mga kabady. Isip nga mga anak sa Dios. Number 4, kinahanglan maglakaw kita sa iyang hingpit nga kabubuton mga kabady. Usbon ko, tungod kay kita mga anak na sa Dios, kinahanglan maglakaw kita sa iyang hingpit nga kabubuton mga kabady. Maglakaw kita sa hingpit niya nga kabubuton. Si Jesus miingon, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mateo 7:21. Ang tinuod nga mga anak sa Dios wala lang magtinguha pagtuman sa kabubuton sa ilang amahan, kundili nagtuman gayod. Ang ilang pag-ampo nga sila magalakaw kanunay sa hingpit nga kabubuton sa amahan, si Jesus nga atong modelo nagpakita usab kanato niini nga ehemplo. Mubuhat lang siya og butang kung kinihingpit nga kabubuton sa iyang amahan sa langit mga kabady. Mao kana ang mga anak sa Dios. Apan sa dili pa kita moadto sa ikalima, moinom sa tagkape. Ikalima mga kabady. Number 5, tungod kay kita mga anak na sa Dios, kinahanglan mosalig kita sa atong mga adlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Mga anak naman kita sa Dios. Usbon ko ikalima, kinahanglan mosalig kita sa atong mga adlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Isalig nato ang tanan, sa tanan natong mga kinahanglan, atong isalig sa atong langitnon nga amahan, mga kabady. Si Jesus mitudlo kanato nga parte sa atong pag-ampo mao ang pagpangayo sa atong mga adlaw-adlaw nga mga panginahanglanon. Ato kanang mabasa diha sa Mateo 6:11. Ang parte sa mga anak mao ang pagpangayo ug ang parte sa amahan mao man ang pagtagbo unsay gipangayo. Wala kini nagpasabot nga dili na kita mo trabaho. Apan atong sabton na kung wala ang pabor sa Dios, wala kitay mahimo mga kabady. Katungdanan sa amahan ang pagtagbo sa mga panginahanglanon sa ilang mga anak. Busa kinahanglan nga dili kita mabalaka. Sumala pa sa Mateo 6:25-32. Ang ato lang siguruhon nga anaa kita sa iyang kabubuton, aron nga anaa kita sa posisyon nga mudawat sa iyang gusto ihatag kanato mga kabady. Tungod kay kita mga anak sa Dios, ikaunom, kinahanglan maglakaw kita nga putli ug balaan sa iyang atubangan. Kay mga anak naman kita sa Dios, kay mga anak na kita sa Dios, magkinabuhi kita nga putli. Magkinabuhi kita nga balaan mga kabady. Mao kana ang ikaunom nato nga punto mga kabady. Kinahanglan maglakaw kita nga putli
ug balaan sa iyang atubangan. Tungod kay mga anak na kita sa Dios, dumtan nato ang iyang mga ginadumtan ug higugmaon ang iyang mga hinigugma. Dumtan nato ang sala ug ang tanang dautan. Kung adunay sala sa atong kasing-kasing, kinahanglan ato kining hinulsulan ug ikumpisal sa atong amahan aron siya mopasaylo kanato ug mohinlo sa atong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga adunay sala sa imong kasing-kasing nga magpabilin. Ayaw usab tuguti nga adunay tao nga wala pa nimo mapasaylo. Pasaylua sila kay ang amahan nagpasaylo naman kanimo diha ni Kristo, mga kabady. Ug ikapito, tungod kay kita mga anak na sa Dios, ikapito mga kabady, kinahanglan mangayo kita kanunay sa iyang panalipod, mga kabady. Usbon ko, tungod kay kita mga anak na sa Dios, ikapito, kinahanglan mangayo kita kanunay sa iyang panalipod, nga panalipdan ta niya kanunay, nga proteksyonan ta niya kanunay. Ang mga amahan manalipod gayud sa ilang mga anak, gikan sa tanang dautan. Parte sa atong mga pag-ampo mao ang pagpangayo o panalipod gikan sa atong amahan sa langit. Mateo 6:13. Mangayo kita kaniya og giya sa tanan natong mga lakaw o ginabuhat aron dili kita maadtos dautan o mahulog sa tentasyon. Malipay siyang manalipod kanato gikan sa mga panulay, mga kabady, tungod kay kita mga anak naman sa Dios. Iya naman kitang mga anak, mga kabady. O ikawalo, tungod kay kita mga anak na sa Dios, ikawalo o katapusan. Kinahanglan ato siyang alagaran, mga kabady. Usbon ko, ang ikawalo, isip mga anak kita sa Dios, kinahanglan ato siyang alagaran. Ang tanang buotang mga anak, muhatag o kalipay sa ilang mga amahan, pinaagi sa pagtabang unsay trabahoon sa panimalay. Sa nagpangidaron og 12 si Jesus, nagsugod na siya sa pag-apil sa trabaho sa iyang amahan sa langit. Si Jesus ang atong ehemplo. Miani siya aron pagbuhat sa katuyuan nga gisangon kaniya sa amahan ug ang paghuman niini, mga kabady. Didto sa krus, nahuman ni Jesus ang iyang misyon, pagbayad sa tanang sala sa kalibutan. Ang tinuod nga mga anak sa Dios mualagad gayud sa ilang amahan sama kang Jesus. Ang ilang pananawon mao ang pagtigom ug bandi didto sa langit, mga kabady. Ang katuyuan sa mga anak sa Dios mao ang paghuman sa trabaho sa ilang amahan sa langit dinhi sa yuta, mga kabady. Busak yung ikaw aduna may pangutana sa atong Bible study, i-type ang imong pangutana kay kita andam mga mutagad ug mutagana ug mutubag sa inyong mga pangutana. Busa, sa dili pa kita mutapos, mga kabady, shout out to Jordan Mangas ug ni Brad Jaime Banati, akong mga suod nga mga higala nga nagpadayon diya sa ministeryo o nagpadayon diya sa buluhaton sa Dios. O shout out usab sa tanan kong mga kaigsuunan, akong mga igsi kabady, tanan kong mga kaigsuunan diya sa sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GCKG Church o Jesus Christ King of Glory Church, sa tanan kong mga kaigsuunan, o sa pastor nga nagdumala diya, Lilian Guanzon, o Joseph Francisco o Sarah Francisco. Shout out kanyong tanan, mga kabady. O ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanang panunan kanila mismo ning kinabuhi. O ang atong Ginoong Hesukristo ug kauban sa Espiritu Santo magapanalangin kanatong tanan. God bless, mga kabady.